Yo, what's up mga ka-Echo boy, Venz Jethro original. Welcome back to my YouTube channel. Kung wala pa ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na para lagi kayong updated sa mga bago na kong video. So karon mga kaorig, kay moadto may karon sa SM kay MONTHSARY man karon na mo sa akong first one MONTHSARY. Kay mo effort sa taginagmay, bahalag pobre kita basta hilas. Kay karon padong mi karon sa SM kay magpalit mi karon og kanang bouquet. So dili na may magdugay in 5 4 3 2 1. Nanajud mi nga rin sa SM Konsolasyon mga kaorig. So karon mga kaorig, nangita mi karon og katong sudlanan sa bouquet. Niana tong ko na naa ko nang dapit sa kanang red ribbon at tubangan ako ng red ribbon. Sige ang mga doon mga kaorig. Okay mga kaorig, nanggawas may karon sa SM kay wala man baligya katong kuan kato itong kapin sa kuan sa flower kato mo gipangita mga kaorig. Na wala man nga rin mo adto mi karon sa Enjoy Shopee. Kuyog na ko karon si Jinil Danyo Fernandez. So wala pa naka-add niya. Add na. Tara. Yeah, break it down yo. Okay mga kaorig, kung adto ta karon sa Enjoy Shopee, bubalik na ko niya. In 5 4 3 2 1. Yo, what's up mga kaorig? Naa na may karon sa kining sa Enjoy Shopee mga kaorig. Nangita may karon og kanang booking import na para sa oyab kay first MONTHSARY karana mo mga kaorig. Dapat na mo import yan. Sige mga kaorig, mangita sa may og katong bouquet. Mga kaorig, nakapalit lang mi og kaning tarpaulin duha ka buok banya og tarpaulin og kaning ribbon kay wala man jud ay kanang kuan kanang hinimo daan kanang kuan bukid kanang singana na kanang tarpaulin ba.
wala may nguna ng baligya, kao ka ng pinutos nga ridaan. So mag-effort lang kami na yung magbuhat mga kaorig. Unsa itong ipangita nil? Ha? Unsa red ribbon? Atong red ribbon nga Buwak? buwak ang gatong kan. Among gipangita mga kaorig kay buwak. Bisag usa kay first para ba first MONTHSARY. First time pa jud ko nakabuhat og ingon ani sa akong uyab kay kani bitaw. Love kay na tong uyab na to mga kaorig. Ha? Ayoy, dili na ko. Okay mga kaorig. Nangita kami og kaning buwak para design mga kaorig. 30. Pila ni? 30. 40. Ayun ni. Kanyum sa okay na ni mga kaorig oh. Bisa buwak lang gud bisa gamay ra ka mga kaorig. Kahuma na mo kuha na ni ngari sa enjoy shopping mga kaorig. Mobalhin mi ngadto sa SM Lasyon kay mamalit atong mga kuan mga chocolate. Pareha ng Cloud9 unsa pa na mga kaorig. Moadto mi karon sa mobalik mi karon sa kuan sa SM Lasyon. Sige mga kaorig, ako sampangon ang video. 5, 4, 3, 2, 1. Mga kaorig, dibalik na may ari sa SM Consolation mga kaorig. Kaya mapalit mo itong mga big bag. Okay mga kaorig, nakasuod na dyan may ari sa SM Consolation. Okay mga kaorig, maad kami karon sa supermarket. Kaya mamalit mo itong mga makaong gagmay. Okay mga kaorig, nakasuod na dyan may ari sa supermarket. Mangita mi karon o kuhan nga rin ka mga candy. Okay mga kaorig, mangita ta karon og mga candies. Okay, let's go. What's up mga Oregix original? Okay, na ko karon sa balay mga kaorig. Kay wala lang ko nag-video ngadto sa SM kay gi kasabaan jud mi ngadto sa supermarket mao wala na ako ka video og sa kuan katong pagsakay sa tricycle padong pauli mao are lang ko nag-video kay gitabangan ko karon sa akong igagaw na si Hana o na are lang ko mag-video. Sige, ipakita ni nako ang video na among i-effort karon sa akong uyab. Alright, sige, dili ta magdugay, akong ipakita ninyo ang video mga ka-original in 5, 4, 3, 2, 1. Nahuman na jud ang paghimo sa akong bouquet unya karong taud-taud mo adto mi sa kawayanan. Naghuwat lang ko sa akong kauban na kato si Jinil unya abot ron nato niya mo ngadto na mi sa kawayanan. Dili ra mi magdug kadiyo ra mi ngadto igor mi maghatod ngadto mga kaorig. So dili na ako magdugay in 5, 4, 3, 2, 1. Yo, what's up mga Venz Jethro original?
So nanadjud ko karon sa balay sa akong uyab, maghatod ko aning gift nga bouquet. So ako ipakita ninyo mga kaoreg. Okay mga kaoreg, di lang ta magduha-duha. Nakulbaan na jud ko mga kaoreg. Sige, tara hosta, bahalag kasapan ta mga kaoreg. Okay, let's go. Yo, what's up mga ka-oreg? Nademi karon sa asa gininil? Nademi karon sa kawayanan mga ka-oreg. Gikan pa jud mi sa tayud, pero diretso mi nga rin mga ka-oreg, wala pa jud mi mga kaon. Pag-inas ka? Yo, what's up? Biyog na ko. Yo, what's up mga ka-oreg? Nakuhi. Nahatay na jud nako ang bouquet ni MAMEYYY. Nanidagan si MAMEYYY mga ka-oreg. Hadlock dyan siya sa iyang papa kay Kuha ka ng toxic ang yung minukikan niya. Ang sumara niya ba? mao dyan niya ginahan. Yang gilabot Mga kanos ba mga mag-surprise? Sige na. Doon, Brusil pa Rachel, pisti ka rin. Pitado ko na kayo, Pero, bahala na. Isa.